katugsok, good morning ganinyo no. Mao ni si Rap tugsok sa akong dunyor ya. Nami himuon karon nga kuan ganang assignment sa iyahang kuan ya, pinanggar ba kay nako kay iyahang gusto magpabuhat siya kanang pusil nga kanang kwayan ba. Lansang luthang dahil luthang. Nya inyo ning makita karon sa akong kuan nya, set out day ko no sa ako ang mga subscribers o followers no, labi na gyud sa nagsuporta sa amo ang Janwa Mix TV Tres Buhakak nya. Ang amo ang Tres Buhakak na amo ang gi sugdan karon sa inyong sa amo salida nga Tres Buhakak Uwang ang title kay ang usa ni pahuway pa man ang usa wa mi kahibaw kanus apa siya mobalik ay lamog katinga nga Tres Buhakak Uwang nang amo ang gi pangalan kay kuan man ganang wa pa man siya wa pa siya kauna-una og balik sa amo ang kuan amo ang main nya amo mong ako mahangyo ko ninyo karon sa kuan siya nga ayaw lang gid mo ka limot sa pagsuporta sa namo og pagsubaybay naar mo permente sa amo ang galingon kay sa amo nang gingon kung wala mo wala sad mi padayon gapin mo paglingaw diha kaninyo bisig duha na lang mi si Ali Mokoy nya ay sa day kalimot sa ko ang channel no sa pag-subscribe Tutong Tugsok TV kay na ako naglingaw og nagpasundayag sa ko ang mga salida pod sa ako ang channel nga bisig hindi kayo lingaw ang importante nga naa sad tay matanaw og unsa ang among trabaho sa amo ang kugalingon sa among palimalay sa tagsa-tagsa namo kapininganlan kada adlaw. Okay mga katugsok, sit out din ako tanan ron ya ang nasa nagpa-sit out diri di gina ko mahurot og basa kay tungod sa may gidaghanon man mo. Ako ang gingon, God bless na lang kaninyong tanan og amping ta sa matag tagsa-tagsa kanato para sa tong pamilya. Way puas nga pasalamat diha kaninyo. Okay. Adto na mi sa amo ang tuyo sa ko ang dunyor kay ako ang himuan og di magasin nga kuwayan. Ang bala kapayas. Mao na usos mga bata sa unang panahon. Mao gina mga bata mga katugsok. Na kini siya mao ni si Rapi Boy Junior alias Tutong Tugsok lang gihapon kay Junior man nako. Okay, mao ni siya karon sa buntagon niya. Atangin ninyo dito sa ako ang buhaton dito sa Kuyanan. Asa tadapit niya Kuyanan dong? Madto. Ang kanang daghan ng himuonon ba? Ha? Bisag asa? Nadi daghang kuyan dia. Asa dapit sa? Dapit sa? Dapit sa ilang Daniel. Tara, barog na. Kuan sundang. To dato. Asa man mabutang sundang? Ato raw. Sige. Naraihang amigo nag-atang kay kuha sa dog magbuhat og sundang. Kuan sundara. Para sundang dong. Ikaw lang bit. Dali, yan na. Ito na may dito mga katugsok sa amuang channel. Channel. Kuanan no kuayan. Ngon nga bungot ako. Usbo na ko mga katugsok no ay daghang kayong salamat no sa pagsubaybay ninyo sa muang salida tanan jud sa mong mga supporters sa Janwa Mix TV Tres Buhakak nga dayon sa akong channel sa kuan channel Tutong Tugsok TV ya mao na gingon lagi mga katugsok nga sud sa among gidugayon Tres Buhakak mo na ni why problema mo anta na nya nahitabo lagi ni nga naningon ani kay ang usa ni pahuway pa man mao ning duhan lang amo ang nakita ninyo ron nga amo ang mga salida bag-o sa among main mao na nga kamo na lang mo
igong mosabot sa kuan og padayon niya gyapon mi bisig duha mi. Padayon gyapon mi sa paghatag og kalingawan diha kaninyo sa Tres Buhakak. Kay ang usa do na may mga kakulian si hang kugalingon unsa ka ang iyang hinungdan, pero mahinaot ko nga kamo tanan na nagsubaybay sa mo ang salida sa Janwa Mix TV Tres Buhakak nga magpadayon gyapon mo sa pag suporta diri kanamo. Oh, ayaw lang kalimot yun sa pag-subscribe o pag click sa bell icon para nga komplikitod mo sa amo ang video, all video na mo. Labi na gid sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Kay sa ako nang gingon kung wala mo wala sad mi, kay kamura ang amo ang pag-asa aning kalibutana. Gibuhat na mo ang tanan para kaninyo sa kalingawan namong mga supporter o mga subscriber. Nara kong bata, dool na mis kuya na no, nanang kuya no, labong kang kuya no. Kuha mig kuyan unsay among kuhaon nya. Problema ron ani kay lisod sa kay kuyanan re. Oh, karon anak day maghimo day. Mao ni moon siyang luthang bamboo house. Pungot sa ok-ok. Ini ane mo unin ane punya mata ini mo punya tiap lutang. Ya mongot sa ok-ok niyo muna oh labi na ano na anon no ang utga ay na nung lak na ano nung lak na ano ni mo na ano na na ya ang nung ay mo yung nung na mo ang mo niya bungot ka ok-ok nung ano bungot ka nila nga. Agaw ang agaw what no no na ano mo ano ang ano imo ang naanak oh padong na may sad balik na may sa mo ang red house pusil na mong himuon
Nun ani na to kamahal ang atong mga anak, ang mga girikanan, ato yung suportahan ang atong mga kabataan. Basta unsay gusto, basta kaayuhan lang, di binuang. Anak ta magsuporta nila. Kay ngun ani masadta sa unang panahon nga mangayo tas to ang gikanan ilam sa tang gisuportahan. Yun ani ko sa una mga katugsok. Unsay pangayoon ako sa ginikanan ako ipahimo. Desig usak buok wain tuman. Kay tinangga ko nila. Di ko na tumanan kay ug tumanan ko nila. Tablara nga di ko nila pinangga. Ano? Sa una ginong panahon diri sa kabukiran, way lain yod nga maka pawagtang sa kalaay sama nat yung mga batang gagmay ang pagduwa ra gyud. Sama ni ron nga sa luthang dinakpanay taguay patid-patid sa lata bungot sa ok-ok ng hitsuraha mao ni siya. Hadlok nyo dahil siya. Oh. Nya, dong. Ikabot ito dong. Saan ito na? Tumuo naglutang. Nya. Oh, tira-tira na yun. Nya. Kinsay kontra mo? Kamu ra tulong? Kare day, di day na mo kontra kini ah. Kana, nilakaw. Pwede rin na mo pusilon. Okay. Doon na kayo may samua mga katugsok. Amuan yung samuon ron nga. Nya. Unsay mo kasulti sa mga kabataan dong rapido sa mga kabataan ba unsay mo kasulti unsay mo mga kauban ha unsa day mo himuon unya dayon oh mo na isulti sa mga kauban yeah. Meanwhile, Kaya si harap baw. Sama, bagay kayong duha. Ning luthang. Daw ko yun oh. Daray. Ayo mo. Kanilang. Pagsutan lang kani. Kanilang magkita sa sana. Kinsay imong unang pusilon ani dong? Si Kingra? Ginahan mo siya bahog. Am ka?
Uso, oh. Dito lang ko parang... Oh, di iya halotang ang iya ha. Biskwit. Mayroon sa kanya. Am sa biskwit. Pabuhat sa kaglutang en. Pabuhat sa kaglutang. Ha? Pabuhat ka. Mula papa ay. Oh. Mula papa rap, paputlaan ni rap. Wa man kay pulor. Papaputla to papa eh.